sa ikarang bahin sa atong Ebanghelyo karon sa Lucas. Kung sa katao magplano pagtukod og turi, ang first buhaton niya mo ang pagunahuna iyang sutaon kung igo ba siya makapahuman sa mong turi. Ang simbahan kung magtukod og kanabang proyekto sama sa Pilgrim Center, kanabang may budget. Lahi sa gobyerno nga dunay budget ang sir patukuron. Pero ang simbahan walay budget. Una ang pagtukod, adi sir na abot ang mga budget o mga donors. So mga kalainan. Kaya kung may makita sa mga tao, way bulunit. Muna kalainan sa gobyerno, sa proyekto, kay daan na nakaalot na ang pundo para sa proyekto. Pero simbahan, walay pundo. Mag-una ang proyekto, adesir pa ang pundo. Yun ang kalainan. Kanya, sa una itong pagbasa, o sa unang bahin sa atong pagbasa sa San Lucas, it's talking about discipleship. San Lucas, na kinsa katong dili mo masilag. Dili mo silang siyang galingon, amahan siyang anak, o di magdumot. Kinsa katong maari karako nga dili magdumot siyang kamahan o ginahan ng asawa, anak, o siyang nagsuon o sa galingon, dili mahimong akong tinunan. Literally speaking, minunta magdumot, dato pa, mo kundarig ni siya gingon ni Jesus, nga higugmaa ang imong silingan yung sikatao sama sa paghigugma sa imong galingon. Dapat pahigugma na ito galingon. Ito should take good care of ourselves. We do justice to our bodies. Ang dili sa imong San Lucas nga kinsa kadtong dili magdumot sa iyang amahan, inahan, igsuon, mga parinti o sa iyang galingon, dili mahimong ako matinunan. So, para sa mga Hudiyo, ang pagdumot, hate is not the sin of anger and hostility. Kaya nga daw, maraming niya, Jesus, sa Mateo nga, kung marunong mo ka dito, ayaw pagpatay, nansultihan ka mong karon, ang magdumot sa iyong sikatao, taralan usab sa hukmanan. That's the same crime yung nakumit sa pag-murder o ang pagdumot. Muna yung magdumot. Ito, dumta na itong galingon. Dili na in terms of sin and anger, sin of hostility, dili. Ang sumodiyo God, ang pagdumot, pagbiya. Ang pagdumot, detach yourself from anything that hinders you from loving God. Ang pagdumot is letting go of our attachment. Therefore, it is an act of love. Hate is an act of love. It shows that we value our relationship with God above all. Ato pa, piliyon ka, usahay God, ang atong kanabang pagkaparinti, mo ibabag sa pagsunod ng Kristo. Mo bitaw nga ang korupsyon sa daghan ng mga ahensya na tungkol kay parinti ta ka, dita ka, may parinti ba ta? Dita mag-away. Ang imo nakuha ka nito, imong korupsyon, okay ra. Kay parinti naman ka, kung dito ta ka parinti, priso na ka. For example, sa usa ka lungsod where I was assigned as a parish priest, kanang very devout Catholic ang accountant. CPA, accountant siya sa munisipyo. Very honest siya. Yang giwarningan ang local executive, yun siya nga mayor. Kanang imong ibuhat, labag sa balaod, pwede ka kasuhan sa asa na nga insya, bunsunan ba na, asa na, diba? Kaya pwede ka makasuhan, kay violation na siya sa imong pagka-head sa lokal na pagkamanan. Pero kung di pataparinti, maluoy ko nimo. So muna nga, okay ra. Walay kaso. Ano man, doon kaya naig, dominant ang atong pagkaparinti.
Namo na nga ang dili maayo nga buhat padayon tungod kay kanabang atong attachment sa atong pagkaparinti, pagkahigala, kamag-anak system, mo man na ang hinungdan nga ang korupsyon sa Pilipinas nagpadayon hangtod karon. Higala man ta. Muna palakasan system comes in. Lakas mo na ako, so okay ra. So ang sa Ginoo, ingon nga kining walay parinti. Mabita na biduol ka magsuon nga magtutudlo kung maghari ka na nga mamiyaon, pasudla kami o sa kaingkura kami sa imong tuo sa wala sa Santiago Juan. Sulti niya na sa ilang igagaw na si Jesus. Unya kang San Mateo ang inahan na si Salome mo miduol kang Isos kay iyang pagkumangkon palakasan system apan ibalibal ang Isos ang Ginoo nga ang pagplastar kung kinsa lingkod sa akong tuo sa wala iya samahan gitagana kini alang sa mga taong angayan. So sa ato pa sa Ginoo walay kamag-anak system, walay ingon pananghigalay, barkada unsa diha. So kung babag ka sa relasyon sa pagsunod kanako, kung babag mo sa kabutang nga sa mahimong pagsunod kanako dili angayan ka malagad kanako dili ka angayan mahimo akong tinun-an. Jesus also calls us to renounce our material possession. Does this mean that we live without material things? No. This means that we should not be attached to them. Thus, true freedom sa atong relasyon. Bumita sa akong ingon niya ang pagdumot is detachment. Ang pagigugma para sa Ginoo attachment. Muna ang opposite sa love is hate. Love is attachment and hate is detachment. So bisag unsa may babag sa atong relasyon sa Ginoo, utla kana, undanga litinggo ana. Kung ang sala ni mabag sa atong may relasyon sa Ginoo, putla kana. Kung mata lugita, ang kamot putla, ang til putla. So mala sa sambingay giun ni Jesus. So sa ato pa, giawag kitang tanan. Unsa man ang atong mababag sa kinabuhi nga naghimong babag sa atong relasyon ngadto sa Ginoo.